Anya laki din! Mare, ama ano mabaling nga umutang iti may sa kilo abagas. Anya? Awan pa'y ngamin igatang ko. Bayadak mo't langin itong panagsisweldo, Mare. Nako, kumare. Manumot na adaras nga imbagakan ka sa anak nagpapautang. Utang, makadadaal ti negosyo ya. Agagat ka ngamin, nagtrabaho tap na daygatang mo. Ay na, amok day ta, Mare. Iso na laang, tawan pa'y talaga. Promise, agbayadak mo't laang, Mare. Imbagam day tayo di napalabas. Ngam saan ka latamot anak kabaybayad iti utang mo? What? Ay basta, awan utang. Do imbagak nga awan. Naiina, nagalas na talaga ti ugalim, payang. Iso nga do ti saan nga aking kaya ti ugalim. Ay, awan bibiyang ko. Basta siya, awan utang. Makadadaol ti negosyo kunakmanan. Nyalakit din. Oh, abay kasto ti lang abay. Ada ka di man may imutang keng ka? Dadya man abebang bakla nga awanan bain. Imay manin nga umutang kuma. At bay amo na. Amo mo tinakasya talaga ni Bebang. Kasla saan mo't nga may agpampanunot. No apay nga minaya, asaan nga aggagat nagtrabaho, tapno daigatang na kuma. Bakit? Saan ka kumamot kasta? Saan nga amin a tao? Kit nagpapada ti panunot na. Ay, basta. Diyak kaya't dagiti tattao nga awan makukwarta na. Mga pabigat sa lipunan. Saan anasaya dahi tang ibagbagang payang? Naskan nga amutam at ti tumulong kadagiti pada ta tao. Tumulong nga ibagbagamat. Kat, asino kumamot ti tumulong kadatangay no agkasapulan ta. Salbag kide. Oh, manang payang. Siya kamat gayam. Wan, siyak nga rod. Yo. Manungay ti panglakom iti may sa kilo akamatis ita. Siyang kwenta ti may sa kilo. Ay, nagninamot tan. Amang nga mabalin atawaran. Ni Manang Met, nanginamit lang amin ti pinanggatang ko ya. Kan may sa fresh pala ang dakitoy. Si kakit di mo't John. Kasla sa anak mo't asoki. Ay, alaman layangan. Ulay 45 pesos pala ken ka. O sige, ilakwan nak iti sa nga pulo a kilo. Ilakok mo't iti store ko. Oh, kumare, umayak man. Pudno ka di tinadamag ko. Anya mananday ta, kumare. Dagiti ka no presyo dito istur mo, kat doble iti puunan na. Katuan, pudno day ta. Naskan nga inginak mo't na ti presyo dagiti lakok. Ngam kumare, nalabas mo't day ta doble. Kaasi mo't adag iti kaaruba. Amumatan nga amin kami agumat gatang dito, kat isang kahig, isang tuka amakon ko na. Anya kumaita. Basta siya, kaya't ko tiyag pabaknang. Saan mo't at charity dahito store ko, salbag. Wen, kumare, ngam adamot basit konsiderasyon mo, adi. Konsiderasyon man nga ibagbagam mo't silyamal. Kat ti presyo dagiti lakom nagngina siga. Kang runaan na, konsiderasyon mo kumamot ka dagiti umay umutang kan ka, ano maminsan. Hay nako, pangaasim man, tasan aday ta utang-utang ti pagsaritaan ta. No negosyo adi! Anya lakit din! Nay, imay ka itay bigat sa ita. Ada ka manan. Imayak manen ako mare, taumutang akpay la kumaitila kumasidaan. Anya? Uray frozen laang. Bayadak mat laang inton umay asabado. Apag iso ang makasweldo nila kay ko. Hay nako, saan ka amang namnama apautangan ka kunak tumot? Inton agsweldo nila kay mo, sa kantumot agsida iti frozen. Uray mano akilo akarni ti gatangam ya. Ha? Utang nga ibagbagam mo. Awan lakit utang. Nya lakit din. Makadadawal iti negosyo no pasig nga utang selya. Si kakit di mat kumare. Agbaybayad akmat iti utang ko kan ka. Saan ayaw? Well, pudno nga agbaybayad ka. Ngam abutan mo tibulan kan tawon ti panagbayad mo. Anya?
Ure awan kumarik no kastamot lang ang managutang. Asaan mo't ang managbayad. Awan! Saan ang agpautang kunak manang? Kamusta nga, hindi pa naglakumitag malambakay. Ayos lang. Isu na lang ta makabwisit ya, dagiti karuba. Pasig a reklamo, timangag karakwada. Ha? Ano ito reklamo da? Nangina ka no ti presyo ti lakok. Katnoan niya ko mano nangina. No kayat na tinala ka a presyo, di agmula dalatan itinatang. Salbag da ki ide. Bakit? Saan ka kumamot kasta? Mawatam kumamot, alang iti karuban mo minsan. Maawatan nga ibagbagam mo tunyo maut. Sino kumati makaawat kanyak, no isudak at awatak latan na kanayon. Saan mo't amasapula ka na yun katada makaawatin ka? Di bagbagak laeng, maawatam kumaida. Hay nako, naghado nga ibagbagam tunyo ka. No awan tinasayat nga ibagam ing kalatan agulas iyaunag. Nyalaki din. Lakay, nangag ko man iti radyo nga adda ka no sumangpot a bagyo ita alawas. Bagyong uwan ka nang. Napigsa ka no, sigun iti nangag ko a balita. Un nga rod, bakit? Nangag kumutla. Sapay la kumaat sa sana napigsa. Nako, no napigsa a bagyo ti umay, sigurado a malugyak man na. Di ka di matanagan. Tinapatag, agan-anad tayo. Agan-anad man nga ibagbagam. Anya ko man di maramitan ti panagan-anad iti negosyo. Walang konekto nyo. Anya, ay unay kan. Di ibagbagak, agkararag kan agsagana kas di adi. Tsak amukin ka. Nagado nga ibagbagam. Tita ka man laangan. Anya, ay, talagang awanin, tinabat-bati apan nakaawat mo. Anya lagi di. Ay, awanan ti silaw. Wan nga rod kumare. Ay, una yan ti kastoy. Nagpigsa nga angin kan todo. Sakit awan silaw. Anya lakit din. Nagpigsa talaga ni uwan. Sigurado nga adumanan ti maapektaran no kastoy laang. Nina na po, napipigsa ti angin kung tudong. Naimbag lakit din ta nakaumayak pa'y dito'y balayo. Sakbay an naawan ti silaw. Ayun saan mo kumaamakita pag naamnok ko Sigurado abumayag manen iti mano nga aldaw daytoy a brown out. Adumanan ti madadaal ala ko dagiti adda tersena na. Ure ni Payang. Sigurado nga dumanan ti lako na madadaal. Di pala mairaman na madadaal, tawanan bae. Nagalas tumod lang ito galing na. Bayamon kumare. Uray kas jay asaan nga agpautang, ken nagalas ti panagsasauna. Bayan talatan. Makaamun ti panawon ken namarswaken kwa na. Apay na kita inlor mo ala akong bakit. Diyak man kaya ti ado sa ludsod tunyo. Anya, pangipanam ayakat makitkitam lang aro doon ang nagpigsa ti angin kintudo na. Apo ayamot. Apay nga min ayan, agado ti reklamo, kat saan mo't asika ti rumwar? Lumanabid nga. Nita, pagsaya ata mo ti ibagbagak Awan ti pagsaya atan iti bagbagam, salbag ka. Na, Duangal dawon a brown out. Diyak kahit amalugyak iti negosyo. Isu amapan kulangan ipautang dagiti frozen. anya, Sayang mat, uri agsublila ko matipunan na. jak amukin kapayang. Ngalalala, no ipapili mo ti rumwar ura nagpigsa ti angin kintudo. Makamuka, anya lagi din. Nay, sumipngutan ken nagpigsa ti angin ken tudo. Rimwar ka payang. Uwan na, ang mga no kaya't yung umutang itilakok a frozen. Ha? Uwan na, ipapautang kong tilakok ita. Nay, nakaskas daw man. Sigod mo't asaan ka ngagpapautang. Ngam ita, oray nagpigsa ti angin ken tudo. Adda kakit din nga gisursor-sor itilakaw. Ninanamat,
Dual daw nga minan nga awan kuryente. Sigurado ang madadaol no bumayag pa'y sa agad na silaw. Anya, Alam mo tan anana, umutang kayon itilako. Uray bayadan yung tulaangan no adakwar tayo. ay saan? Sa anak nga umutang payang. Idi na panak ijay tirsinam nga umututang ak iti sardinas. Bayadak mutlaeng. Uray la saan amalamlamot ti aso ti panagsasaom kanyak. Oh. Anya? Nagadumot ngayong bagamon? Hindi ta ka man laangan? Bakbakutan alabed? Hala, ni payang mo dayay oh. Aday mo na nagdakkel nga ice packs. Wala ang paiso Anya nga minter aramiden na nagpig sa titudo kun angin. Tulong! Tulong! Ay, mayano nakmatan! Ay, gusto lang. Uri may yanod ka, payang. Ha? Pang-aasi ang mata na! Tulungan na! Awan meta tumulong king ka, salbag ka. Nagalasmat lang, ti ugali mababae ka. Iyanod na kan ni Uwan, ditakan, payang agkayang. Ay, Tulong! tulong nga. Numayanod ka, siya ako di makamo ang mga istorya ka nagititat tao, ti kinaimbag mo, hindi si bibiyag ka pay. Ay, awan magaham ti mapanunod ko, kinaimbag mo, salbag ka kay di payang kayang. Mayanod kan. Uston kumare. Masarap. Ang takatulungan nun. Maumaak, makatultulong king kuana. Baya mamayanod, no kaya mo mapantulungan ingkan. Ngam no siyak no way. Ayunay kan kumare. Nagkunangamin kan kaamapan ka agi sursur itilakom nga uray nagpigsa ti angin kan tudong. Ay, masaya nga anak namin itilako, kumare. Anya, Sayang mo't ngamin no madadaol laang gapu iti kaawan ti kuryente. napatpatagpay kan kadagiti lakom a madadaal ngam ti biyag mo. Anya lakit din kumare payang. Alipin ka na talaga ng salapi. Kasanon ngayon no nayanod ka gapu iti layos. Nagpig sa titudo kan angin. Ngam adda kakit di apo managnang agi sursursur iti lakom. Ure nagado ti sa kanya, kat pagyamanak lata ti panang tulong mo kanya kumare. Awan anyaman na kumare. Mala, iyawid mo kit din dagita lakom nga ipapautang mo, itaamada mga agbagbagyo. Agar aramid ka mat iti pa istoryaam. Ha? No nayanod ka, ibalita daan nayanod, gapulaang iti ayat na asaan amasayang tilako na. Ay na, nakababain man payang. Ay niya laki din. Kanya nga ita, dandani ka mayano din. Gapulang iti kinatangkan ti ulong salpag ka. Ala, kut husto kumamutan alakay. Gusto ko mamot ng tarupam. Ibagbagak na binasan ka na rumwar. Ta signal number 4 tayo. Rumwar ka lata. Talaga saan ka nagpampanunot? Ala, saan na maulit? Ingka manan Yala, gede. Anya? Irwar mo amin. Nagiti frozen na lang ako. Inka manan isurso. Barang iti maikadwagong daway. Kat matuluyan ka na mayanod. Salpag ka. Unay kanton nyo, kasla anak mo't nga asawa, gapu iti panagsasaom. Asino ko matisa na makaungit iti kastangaramid mo? Agyaman ka kiniselya. Tauray ka nain mo pagsasawan no may umutan. Kit tinulungan na kalata. Ha? Iso baliwa mo, hindi ta pa nagsasaong ka nagiti tao nga utang ken ka. Kano maminsan, saan mo nga amo ti mapasamak iti kabigatan na? Maawatam! Ay, kaya't mo asawa. Lako na nga rod of rose, hindi nakakabili ti ice box. Ngayon mo na, hindi nagpiksa ti angin kung todo. Ngaurila aglay-layos. Wen kumare, lako na day jay. Isursur na kano nga ipautang iti tattao tawan kuryente. Kat madadaal laang nuwa. Ay, niya. Ay, una yan. Ipautang nan madadaan laan. Salbaga pa yan. Uray siyak nga rod kumare. Maasarak mat kan kuana.
Alam napan ko lat ta tinulungan. Bareng agsubli-subli iti panunot na ti panagsasauna tunggal mapanak umutang. Di pala naiyanod ako nakman. Hindi ako nambain. Alabay amon kumare. Iso siguro asaan anayanod tapno makaamiris pa'y. Anya lakit din. Apay akas na ti panagkitam kanya kumare. Sila ka mo tun kumilaw. Alangan mo nga sumisiman ka abigbigat. Di ka pala nayanod iti nagpigsa alayos. Anya? Namuak ka ni Celia, ala kong gaya ma-frozen ti imit mo, idi madama ti bagyong uwan. Agasam man, ada pala ganas mo ama panagisur-sur, oray pa utang, gapulaan ta saan mo kaya ti malugi. Kumare. Kumari nga, nagalat sa talaga ti ugalim, na daw may umutang, pagsasawam, nga may dinawan ti kuryente. Isursur mo, oray ipautang mo, ay na, di ka pala nayanod kunakmanan ang nakakayang, payang, yang. Ha? Si kakit nimot kumare. Idadanos nakmat. Ay na, tapno ibagaking ka. Na itaugalim, kung deserve mo, ti mabagaan, ti kasta. Anya laki din. Salpag ka, panyang, agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Manong, kaya't kung ipakulot dahi ti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na ti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man, kulot man unat tibok mo, napintas ka lata. Adayta ka man ako na akong manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang arudan na ito buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo di 13th month pay, manong. Ika na mo di pagpakulot ko iti buhok. Anya, Alamit din, manong. mano aya? Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kano'y kanak ita, akit mapanakon. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit masawan, mapangka ni ili ita, beshi. Wen ko mabeshi. Nakadigo sa ngarudin, oh. Sana all beshi. Ipa-curl na tibuok na. ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban tibuok ko. Si Kaki Dimot, maipakar ko laeng ti buok ko, tada 13 month pin manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yurnuak mamati pagpariban ko. Barang maipaunat ko mati nang rag-abok ko. Ay, katawin na beshi. Ay, katalangarot amare. Tapno saan ka ang mamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buok ko. Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsaritam itay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no iili. Kunahan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngamsanak mat amapan. Tawan mat timapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan ije ili mare? Ay kat mapan agpa-beauty Amo mo tin Linda kat ay wana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay ka. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay si kakitimat. Adda kano nga min ti 13-month pay ni manong na. Di mawat. Kat iso ti pagpakulot na. Sigurado day ta.
Kalpasan ti panagpakulot na, kundi pag naman iji arubayan da. Irampa-rampa naman ti kakulkulot a buok na. Si kakit di mo't kumare. Ipariban mo man ngamin day takbuok mo Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawatakmat iti pagpariban ko. Anya? Abay, nilinda lang ayat ti makabal nga agpapintas ita. Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay nawin ante. Naimbag nga rin to sa anak na panijay parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang matbangir ti ayan na. Oh, kat, anya ti ikastata di ta buok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang. Ma-imagine ko ti langam numakulot ti buok mo. May bagay ka di matlaan kanyak ante. Ay, katuan ang mga numanayunan to, ti agaram kan ka. Ni ante mo. Pudno ti bagbagak, mala, agina nakabiit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalata, tadamot ti kape. Sige ante, agyaman ako unay. Lakay, kaanom ang maalat ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariban ko. Nilinda ngamin, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan to man ang ti awanan bain a bakla. Sigurado na ita. Amo mo tindag yung agasawa ka pasigada. Piling na mo ito. Feeling nanto manan, kat isulaang tinapintas dito lugar tayo, gapo iti pa nagpakulot na. Mala, di ka madanagan ba kay? Tapaman na maalak ti 13-month pay. Ikang kay ti pagpariban mo. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano na kang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok Kat asino nga iti nagpakulutam iti buhok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka rin. Mano nga iti singir na. Ay na, 4-5 kumaangam kapot a prisyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at ako si tisigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina dagiti agas, nga inusar na itibuk ko anya. Alam nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan agapo iti 13-month pay? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na! Nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi! Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasaan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki di mo't, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi. Barang naramida ka tumalabmat kanyak. Anya? Sika talaga. Simple lang, Beshi. Saan ko apang panunutin nagiti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, Beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laang. Maging kulubot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buhok na?
Ijay ka no parlor na anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan ka kadi matagpakulot. Sana kagpakulot, mare. Ipariban ko dahi tibok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda? Iso lang ti ada kabaulan nang agpapintas. Oho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na. Adamot ati 13-month pay nila kay ko. Ada intan ni Anton na magpariban ko niya. Nasayat ka din o kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, mare. Masigurado ka na pimpintas to tilangak kan tibok ko kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Dayja Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, Beshi? Wan, Beshi. Kabahan ka na daw. Puo na yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumpetensya king kwana. Tapno ibaga na ti kasta. Wan nga rod, Beshi. Jak manamukan ko na. Ket, napan nga ro din ni parlor ni Auntie Mona. Napansiguron Tana ko na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay, nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti ropa na. Kurak! Ay, sika talaga, Beshi. Pudno ti bagbak, Beshi. Sa nakaraman ti ropa na. Puutam da ita. Naimbag man ta dito parlor ko ti imayam Pureng. Wan amat, si kamot ang Mona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo mat ay tabok mo. Saan ante? Ang raglang araw din ti buok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuon nasaya at mata na panunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan Pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang Mona. Ang alanga rod, rugyan yon tibok ko. Excited na ka makakita iti lang ang karibandet tibok ko. Anya mo ta? Awan mo nagbaliwan ti ropa? Salbak! Nay! Apay nga, kasta mo tilangan pa kay. Unin mo natangay. Ha? Kaslawan mo, tinagbaliwan na Diyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo anaon na tibok ko! Kanakulayan pa yan iti light brown! Oo na yan. Asino yan tinangriban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya? Iji parlor na tinapanak! Ay na, ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang Pureng. Isulat tama nga isaw. Anya laki di. Imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw. Sunadya mo na titrabaho na Diyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dita po mo umay. Isugarod mo't lang ti pampanunaw taglakay. Alabayang, tamakangag kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na Diyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbahan mo king kwana. Kasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam Anton. Nagsapa ka man ngay may dito parlor ko. Agpapukis ka kaday. Agpapukis na. Amaw, sika pa muna. Awan serbi ti trabaho mo.
Talaga kwarta lang ti kayamaw. Ha? Eh, kwa, mabit lang, Anton. Ada ka di parikot mo. Ay, kanya kaya! Tapnan mo man niya. Timbayan ni Puringking ka, nagpariban na kayo, nagkapukan niya 13 mampay ko. Uli mo lahat. Yung mama mo silsilbiya. Di mo nagbalo, tiro pa na. Anya? Anya ka nga niya. O mo nagbaliw, tiro pa na, wala lang arulan. Isulat na mga isaw. Kaslasana na riban ti buhok na, iti na maiyam. Mabit lang. Tapno ang mata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Pureng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung parimban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti ropa na. Anya? Buklaang ti pumintas, Anton. Saan ko apakabasulan no kalpasan ti panagpariband na kat aglulumbalat ta nagiti kamuro kas kadaan niya itirupan na. Aya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Pureng. Yaramid na itiwagas tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pagpabasulan. Nagpariband kat buklang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa naman tam! Yan laki din! Funny. Ew! Nakababaing! Ha? Anya man ang daitabishi? Di dyan man nga, Anton. Agasa man, napan yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-sirbi, ti pa nagpariban ni Puring, kenkwana. Tawan ka nung nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi ka naman. Ay po na yan nga, Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mio, Marimar. Makakatawak laeng. Tati panag ko na siguro na Anton. Kat no, agpariban ni bakit na, pumintas karaman ti rupa na. Agaraman mo ang Anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay, asaan mo nga imbagay di may ka di parlor, apati kumaday tarupam kat prinantsak kan kinulaya kon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti inaramid day jay nganton, imay di parlor ko kas di tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariband, buk lang ti pumintas. Dagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot nga minay, ti mabalin a pangikat mo. Saan atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman, Auntie Mona. Ay, pasensya! Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nya ko ng paray. Mapantayo ag-relax. Sintom na lang. Huwag ko mapare. Makaumay ka. Ay, kawan na. Apay din na sa angay, oh. Amangan kit di mo't nagugot ni bakit mo. Si kaki di mo, pare. Amumlata mo, ni bagag ko ti style ko no mapanak iti pag-iinuman. Amuklat na ti limitasyon ko, pare, oh. Alang arot man, ta mapantayon ton malam. Adda na diskubrik akabarbaro abar apapantayaw. Ah, nay. Adda man ang kabarbaro na diskubrim abar, wano na diskubrim a chicks. Si kakit di mo't pare. Amang ano damakangag. Narigatan. Puno timbaga. Huwag pare. Adda na amok at chicks ijay. Jen tinagan na.
Ubing pa kan napintas. Ay na, sika talaga paray. Dahil tan samot, hindi sa kimaw. Asaan na may kap? Ang lalaki day. Mahilig ti chicks to. Apay, nagpakada ka pa lang kanin bakit mo, paray? Ay kauna paray. Nagpakada akong tamnuan muna. Kan saan urayon inton rabi ay. May bagman, paray. Ta saan nga gunget ni bagat mo? No kasta nagpakada ka kat siyat ti papanam. Saan mo paray? Basta mok ti limitasyon ko ako nak. Kan kang runaan na. No inom laeng. Awan na yun na checks. Kaskadaan niya dita. Sa bagay mo't kat diya. Kitsi ka ngay paray. Pagpakada ka maakin ni baka mo kami. Oo, makapagpakada mo. Uray awan. Anya? Sigurado nga min ano ibagak ang mapantayo uminom. Ay, nagadaw ang ngaw-ngaw ti mangagaw. Sika talaga paray. Ang mga namo ngamin ni baka mo ti style mau. No sika ti mapaniti inuman. Inayo mo mga ngamin ti babae. Inayo mo pa dagiti bakla. Unay kay. Ay, nayon na mo tan aparay. Iso mo lang nga. Kasta ni baka mo paray. Saan ka na mas daw? Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyo. Naimbag ta na kaumay kayo. Kalkalpas lang ti trabaho may. Isa, kaumay mi lang. Medyo naladaw kami, at least, imay kami lata. When Ungayam, iso ni Anton, barkada. hello, Manong. Naimbag nga oras mo. Kasta magking ka, ading balasang. Aywan gayam. Adaman sa ludsudag kan ka? Pudno ka di nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyo? Ha? Naku na nangamin kanyak. Single ka no? Anya? Ay ka iso ti saludso da maaday. Sana siya? Sigakit di mo pare. Di kasi nung batan ti saludsod ni Jen itay ka. Ha? Eh, anya, iti kaya mo nga isong bakaw. Imbagam ko mga awan asawak Ha? Imbagam ko mga baruak pa Anya laki din. Anya? Sige talaga, pare. Tapno lang maalam tirig na ti balasang. Ako rosunada. Nasagambay nga agulbog ka. Ay, anya laki din nga. Saan makaakasta? Kas na santabat nga kumpare nga. Saan abalay? Tasang kwa sinumbatan. Ano sinong batak? Ti saludsod na. Kaya naibagak nga dasawa may. Ilikado kan. Ang mga nodadala nga gurain na. Sika talaga. Ala, agawin ka din. Sigurado nga urayin ti asawam. Agawin na kumatay. Nagan nagkaparay. Ewan pare. Agan anada ka talaga para kan Jen na chicks ko. Ha? Naimbag man ta nakariing kapailaang si Kaborsyo. Ay, si kakit di mo't bakit? Kunaklakit din no ilaylayon mon. Alas 3 iti malam ngam kaririing mo pailaang. Di kakit agyaman, ta nakariingak pa Ay, Diyos mayo marimar. Anya ngay kumati pagyamanak mat. Namnamaang nga agyamanak tan nakariing di asawak amam martag. Uray awan Borsyo. Anya? Itatana usawan kan. Anya pailaang tiar aramidem ngay. Ingka man agsapulan na iti pakino ma'am. Anya mang sapol iti pakiinuman ngay bagbagam mo't. No kayat ko ti uminumak lata, ta damat kwartak. Anya lakit din. Anya? Mabit lang tinakagdigos. Intun madamdama, inak man uminuman, no day tati kunam. Anya lakit din, no day. Ne,
Kailangan umanisam kan kumanatawa ka. Ni, inakaran na kan samot ni Borso iti kinaadda bulilikong na numaminsan. Ay, pakawanam. Si kakid di mo. Bakit? Adala nga nalagip ko kay Idirabe ay anay bagan di Borosyaw. Ijay bar. Anapan namin na ginuman. Anya? Kat, anya dayta? Ada nga minti balasang. Akorsonada na ijay bar. Anapan namay. Salsalod-sudin ijay balasang. No, dasawa na. Kunaan na mutin na baro ka now. Naglukon. Ijay Borosyaw. Anya? Kaya't naasawan. Saan na nga ikarkari nga asawa ni Ludeng? Anya lakit din? Ay, yaman na mo. Iti da jay lalakay. Iba ka na baraw. Tapno maala na tirig na ijay balasang. Ay, into lang at talaga ni Borso ti kinababaero na. Ha, kita ama. Ang mga nukundi katawa kamot kan kwa na ngam isumot lang tiyar aramidam. Ha? Ay, agan-anat ka kunak tumat Anton. Pulos man bakit? Amumut ng kanyak. Ore sa dino aparte papanak. Kin ore aglaos ti balasang kang babakla dita. Jak sangwain. Pagkanano na kita kay? Bah, kaslapod na oh. Maamwakla nga damot ar-aramidam akas iti ar-aramidam ni Borso. Ha, pagtalawon ka diti balay kunak tumat. Ha? Bakay? Nasaya at nagranata mutlaang kumare. Tapay kumare. Ada ka di bagam. Adala kahit kuman nga ibagakan ka. Tapno mabagbagaman mo ti asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ibagak da ito kan ka. Tapno mabagbagaam. Saan ko nga ibaga? Tapno agapa kayo Amangan kitdimat no siyak ngamin ti apaan kung guraam. Si kakit dimot kumare. Anya aga po nga apaan ka. No lakit di ta pagsayaatan day ta panang ibagam. Mariluling. Bagbagaam nila kay mo. Tani, tunggal mapanda uminom itibar. Kanayon na kano nga ibaga nga awan asawa na. Single ka no. Anya? Dayta ti pudno kumare. Naibaga dayta nila kay ko. Kat na kunana kanyak. Nga ibagak kanukan ka. Tapno mabagbaga amot laang. Ti awanan ba in alalaki? Kastagayam Kanayon ka no mare. Saan lang anila kay ko tinakaibaga iti dayta. Uray ni pari gando kat na ibaga namot laang. Anya? Tunggal mapan iti bar. No ada checks. Ni, agbalbalin mo tan a single. Nga oras iaasawa. Anya lakit de. Aba, imbagman tanalagip mo pa'y tinagawid si Kaborosyaw. Ay, papanak ko man sa anak nga gawin nga, Luding. Luding ka talaga. Ha! Nagapwam! Ijay manan paboritom abar apagin inuman, napan mo manan imbagbaga a single ka nga awan asawam, kasta ka ding? Ha? Awanan ka itibain! Salbag ka! Alay ko, nagsakit mo ito, dakulap mo. Gusto ko mamata na. Feeling single ti awanan bain? Ngamdag iti putot mo? Di ka pa ida may gatangan iti agas da? Taipan mo mat amin ijabar apagin inumam ti kwarta mat gadam? Anya? Tagayam Ala, sige. Itultuloy mo lang daytang aramid mo, Borsyo. Ti ag feeling single ijay inuman. Payman? Aywan gayam, inton bigatan ti kasangay ni Uncle Peter lakay. Wang paiso niya. Kakasanong arungay. Naska na mapan tayo Sigurado manin ngamin nga anda maibagbaga na dayjay no saan tayo mapan. Ay kung mapantayo nga rod, bakay? Ipasyarta mo lang. Dagito ubay. Tanay. Iti kinabayag na ijabraw. Nabayag asaan na anak kita. Dagiti anak ta. Wan, iso amasapa tayo amapan inton bigat. Wang gayang. Awisin mo ani kumarim aluday. Noong papanan na. Ha? Tapno makapasyar mo, saan ka nga dala ang ijabalay? Damay sa stress lang. Kanila kayo na. Aywan nga agpaisoan niya. Wan man, awisak man ni Marilo din.
talaga dun sa matantin na inom ko Kumare, nasobraham sa amot ng tinainom mo. Agawid tayo pa inton madamdam Oo, kat agawit tayo lata. Anak-anakan, apayasaan mo nga inyam amo kanyak dahito kumaren. Ha? Aywan gayam anya. Iso ni Ludeng Uncle, kumare. Hello, manong anatar. Honestly, you're so handsome. Apaw, naka-Inglesak pa yan ko naman, Georgia. Nagragsak kamot tayo nakasarsarita. Ada ka di asawa maon? Nabalo akon, manong anataer. Anya? Wan, manong. Dayta tipod no. Manumatan atawon tinapalabas manipod na balo ak. Natayan ti asawak, manong. Natayan kunaktumay. Apaw, mayat man Ludeng. Nagawid ka anabartag. O kisti sabam? Kat anya ko man nabarte ka nagawit. Ukis ti sabamat Anya? Apay, si kalang ayat muna ti akbartag. Uhu! Adula amin nga among borosyo. Anya? Bitin kit di at inainom ko di birthday anapanan may kadak kumari ana. Naksapay gumatang iti ka. Ay, agtal na ka man Ludeng. Inkalat na maturugan. Saan? Agsubliak sa lag ni Jay napanan mi ita. Adang amin amok agwapo alakay ka. Peter ka no tinagan na. Tiawanan bain? Oray lumakay. Saan amay libak ti kinatar na sika? Gwapo ko naktumat. Nabartag ka lang Ludeng. Inkay turog na ita, pang-asim. Ngay, itay pa apa awit yung manaisam ka pa kay. Madlaw alap-lap damtag katawa. Dahil man nga min ako kumare. Tapay ni kumaray. Idi na bartag. Ni, ibagbaga na mo tin ngawan ka no asawa na. Tinagalaspay. Naku na, naabalo ka na. Ha? Anya? Wan lakay. Naibaga na kit di akin ni Uncle Peter. Ay unay, nadyalo day. Nung nilakay natin mapanitibar, ibagbaga na ka nagitichicks na. Single ka na. Ngam nun ibaga na mo, ibaga na mo abalaw. Ayan niya lagi day. Makapakatawa da nga agasawa. Ay, paimanta nga wag to man ni pare Borsyap. Alaman ta kita man nga road no anya mo ti reaksyon na. Anya lakit din dagijay nga agasawa. Sumungsungadak pa lang, ilalayat mo mutan tiyang katawa pare. Ikatawa ki din nakastaw. Anya? Mga mga milibaga mo paray. Tapay ni Ludeng pare. Hindi namin sa ngayon nawis ni baka kung ni baka mo iti birthday ni Uncle mi Peter. Ay nabartak siya. Nga ron, kastaon na bartek na iti nakaawid kayo. Di matingay na ramin na iyay. Ibagbaga na mo nga awang ka no asawa na. Balo ka nun, paray. Anya? Imbaga na ita. Kaway, hindi nagamamura ka ng Uncle Peter. Ibagbaga na balo ka nun. Nabayag ka nun, natay ta asawa na. Iso mabaling ka nun man ang nagpaaraw.Ag-aasam maparay. Tiyawanan pa inaludeng. Payman, Ah. nag-aawid ak paibit pare. Rugyan niyo, di agpalitada. Ha?
nagawid ka? Tapno umay mula ang saludsudan no podno ti imbaga ti kumparim ken ka, Borsyo? Ketwain, apay, anya aga po amapan mo ibagbaga ijayan ti paskan, nga awan asawam, ken balo kan. Awaran kay ti bae na babae ka. Ne, tama kaunget ka? Apay, no sika ti mapmapan iti bar, ket ibagbagam kadag iti chicks mo a single ka nga awan asawam, adda ka dinangeg mo kanya, ha? Agtal na ka man, Borsyo, no di mo kayat apatayabak day tamuging mo? Awan bibiyang mo no ibagak abalo akon. Tadi kamat pakibibiyangan, idi mapan mo imbagbaga a single ka. Nga awan asawam. Ay, nagganasan. Ay, bakit? Ay, saan nakabakit-bakitan? Kunak, tapatayabak day tabanga-bangam. Ha? Ay, makaungot kamat lagayam, no siyak ti mangibaga abalo akon. Ngam no si kamat ti mangibaga a single ka, ayos laan. Quit stand, Borsyo! Anya lakit din? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hoy, darasin nyo tagbagkat. Nas ka na mapuno da ita truck, kat may biyahe dagiti natang. Hoy, di mo mat itupak na kita repulyo, Aberto. Mapirdi na kita, bayadakin ka. Bossing, nag-text ni Ma'am Vina. Kanya ti kunana. Dagijay kano brokoli kan wombok, iso tinasken ama ibiyahe, ta iso kano ti mabili. Ne, kasano ngayon dagiti repulyo kan pipino? Kat dagijay mo timpabagkat ko. Ay katsugata mo na. Narigat no gumura ni Ma'am Vina. Sa pa iso ti kapigsaan nga gatang itinatang kanda tayo. O sige. Berto, boss, dagijay brokoli kan wombok ti ibagkat niya. Ibabayo dagiti wombok. Iba pa ba din? Sakit isi bukot kinabaga daw. Siya pa'y nag-link kang agreklamo ba yun? Ne. Agreklamo kayo? Ay, boss. Imbag tumamat no layunam ti bayad mo ka na kamay. Kuripot kamay, boss. Anya. Boss, apay nga animot lang Berto ti agibagbagkat itinatang. Pimanaw dagiti duma a kargador. Kaasimot ni Berto. Oh, anya kasi. Ubingan kan kapigpigsan na. Nayunamot nga rod titangtan mo kan kwa natan nagadumot ti bagbagkatan na. Pakanam lang di ta karinderya mayatan. Di ka lamasyan kan kwa na. Isulaangan ti kargador anaanos kan ka, ta nagkuripot kamot ngamin nga agbayad iti kargador mo. Oh, Berto. Adto iti tangdan mo. Manatumal ita. Isungan usam da itawan. 150 lang. Ha? Boss? Awan la na yun nan? Gusto na itan. Mapan kan tumangal daw dita itiri ni Manang Diling. At dala ko na dita. Libre da jay. 2 rice ti in-order ko para ka. Boss, urang mo ta jay 2 nga order a rice. Kastoy ang mabisinak pa ay. Bayadam mo ten aja may katlo si kamat. Si kakit di mo. Ingkan mangan. Tanay. Maditi angot mo, Berto. Makaulaw kan. Nana, naibusamot yung tila ko masidaan. Nagadumang nga mente may nangan itay. At dapat ka di nabati alauya? Ada, jay kukula ngayon. Ha? Kaya mau, libre ta kaasi ka mo ta nagbagbagkat. Nyamot ako kun. Libre? Wan,
Manaw teintangdan ken ka ni Busmaw. 150 nga rod lang. Puo nay maday ta panangabusunan kadagiti trabahador na. Isukay tapan panawan data nagkuripot ngagbayad. Siyaklaang timakan anos kang kuana, nana. Panawa maun. Nagado di ngagkasapulan iti kargador. An-ano samkat daytan abos maw ako namlano asinaw. Ne. Ano dyan nagbangsit? Ay. Ah. Saan nakakita na kasta? Ay. Timang angot mo, kati sinako aripolyo, asaan pa analako di tarwar. Erkon lang arudan dito unag, maangot pa lang. Gagangay na sir, tabaying station nga ro dito ayan tayo. Ano samti kasta nga angot? Tas lamot ka bangsit ni Berto. Si kakit di mat sir. Puno mo ta. Nakabang bangsit ni Berto. San sama nga digdi gusto jaske. Oh boss, ni Ma'am Vina umawawag. Sung bata mo natagos. Mabit lang. Hello ma'am. Hello? Ayan na ngay dagiti order ko anateng. Kasapula kong dagi jay. Ma'am, ni man lang ang boss ti kasaritam. Oh, adtoy boss. Hello, love. Love? Joke ko lang. Sika mo di ka lamang umanayin. Dagiti order ko anateng. Ayan dan. On the way done. Kasta ka di. Mabalin ka ding agdetain ton agpabagyo ak. Jak masango ti makidate. Sikamat. Ikam mo titi panawan ti love life mo. Awan mo dagas na. Ta single tato. Agpadatamot nga adu ti kwarta na. Bye. Agpakadakan. Adupay ti asikaswag. Yan. Bye. Love you. Mwawa. Siya. In off na matan. Apay ka katawa ka? Negosyo ti pagsarsaritaan nyo. Ang paila-ilabyo ka mga men kini Ma'am Vina. Boss! Ayan na nga nga tatagiti kargador kon. Ay kapinanawan da ka na. Eh. Tanagbabama nga men ti pasweldaw mo. Oo. Anya na baba. Gusto lang yung 150. Nila ang bertaw ti agananos ken ka. Yeah. Isu arumbang laang anasaya at kakumakin kwa na. Sino ka kumamang isuro kanya? Ibagbagak laang. Sa payag biyahe ak madamdamay tinatang iti bagyo. Awan ti sumuro ta kargador. Uray kumamit. No anayam adwagas o titangdan ni Bertaw. Sanak man nga isuro siya. Aha, awad lat sirbim anak ka porma ka, ken nakabangbanglo ka. Tanagkuripot ka ma at kadagiti kargador mau. Nagadula. Ni Berto da siya. Oh, thanks God. Imbaglaki din. Berto! Oy! Berto! Sikat sumuro ti bagyo May saklang sir? Katanya ngay nga rod. At ang tuba siguro kargador ni Fina amang tulong ken kay jay. Sus, sabay nagaduan natin deta bagkatan sir. Kayam na ita, nagdakil tamasal mo. Karoon na pigsa ka. Sumurot ka, taado ti chik si bagyo. Nagpupulaw na. Abay, di mo kaya ta makaasawa ka iti gurota. Putay, i-order mo na tayo. Ay kat i-diskarga yun uncle, tani, ado ti order ko. Nagsakit nga rin dito, abaga kag karga. Ada magkidisimuro ta kargador, ang may sana. Kat ison ati mangi diskarga. Iso nga rin ti kunak, iso rugrug yan na mangi diskarga. Mapan ko kitaan inton madamdama uncle.
Bilangak lang daytoy kwarta nga imbayad da kanyak. Pudutin ako na. Itayak pa yung agbagbagkat dito. Ay na, aw mo lamang tulong kanya ako. Si kakaditi kargador nga yung patulod ni Rafi. Uwan, ma'am. Siya. Nagbanglon ti payod na. Siga ka din ni Ma'am Vina. Wen, siya. Bertumot tinagan ko, ma'am. Pasensya ka, tagatling utap. Ne, apay ngayon madayo ka nga eh. Kababayin mo't yun ka, ma'am. Agjijim kan samat. Ano tayo dyan? Exercise, ijay gym. Saan, ma'am? Para bagkataklaan yung tinatay. Sige, ma'am. Panahon ka ba, ya? Tamapan ko ituloy abagkatan na kitinapat-bate natin. Agsubli kami kano adagos kay. Nangan kan? Saan ba, ma'am? Mga anak madamdama. Kayat mo ka diti makigidnan kanyak amangan? Saan, ma'am? Apaya saan? Mabaynak man lang, ma'am. Amang ano saan ko amatil munti ka kasangsango kayaw. Hello, mahal. Anyamanan aya. Apay amasapol nga umawag ka. Nag-textak mo ta ni sekretariam. Sikamat. Kaya't ko mga agtiboses mo. Amumad nga idipay kat agrayo akon ken ka. Anyat orasan? Pangaldawon ditoy. Ditangay. Mangal daw kami matan. Iso adi na kung disturbuan. Asino ti kaduam? Mayat kumanudwatang agsango amanganan niya. Di agsinsinubot ako, ma. Nagmayat na panunutan. Dua kami ni Berto amangan ditoy. Ditoy impa-reserve ko a restaurant. Anya? Sino ti kaduam amangan? Ni Berto. Di kargador nga imbong ko? Di nakmanangawan ni ti Castavina. Amo ka na nga to ti standard mo. Abra kasangom amangan dito nakabangbang si tatao. Saan nga agdigdigos? Kasta? Isukat asaan ka akayat gapo iti dayta nga ugalim. Ma'am, nagmayat mo dito ang pangananin na nangawisam kanya. Itaak lang ang makastak iti kasto yung panganan. Ma'am, awan pagbayad ko ipakpakaunakon. Si kakit dimat. Kinunak aya asikat agbayad. Ma'am, ngamin, agbiyahe kamin ko na jay driver ti truck. Manulang amin jay tangdan ni boss. Iso nga, kurang apamasahay kag sublay, ma'am. Mano ka dititang tangdan nakin ka? Pasaray 150 no daduma, 160 no daduma, ma'am. Nagbabamot tan, tibay bayad na kan ka? Dayta, akina... Kinaan niya, ma'am. Kinagagat mo, kan kinapigsam. Kan kinamatsyom. Dayta lang, tibay bayad na kan ka? Marurudak man. Madam, nagadumutin nagiti in-order mo amakan. Umanaylaan kanyak ti may nga order. O ayusan na itakukod, ma'am. Wag na. Ay, wana, tapno mabsog ka. Amok, anabisbisin ka, nagbagkat. Ay, damagag man. Anya gayam ti banglom. Awan, ma'am. Saan ang nagpapabanglo? Nakabangbanglo ka ngamin para kanyak. Na isang sangayan ti angot mo.
Apay, boss. Kasla na puro ti ulo mita Binayadan mo't ni Ma'am Jenna dagiti deliveries. Ha! Asino ti sana makaunget? Nagdit da Berto ken Vina? Anya? Saan ang mapasamak day ta, boss? Ni Berto, i-date na ni Ma'am Vina? Imposible mo ta. Nanganda ka no iti restaurant ko na ni Vina. Anya ti mapaspasamak ki ni Ma'am Vina? Dahil di kinapintas na? Kita nakman. Pangitak ka di. Nagwapo kan tupay, sir. Nakapurpurma ka. Kan nakabangbanglo ka kan kanayon. Mano nga may nang pagatang mapabanglom. 10,000 sa di pinayadak. Apay adinak kayatan ni Vina. Song bata man. Anya ti awan kanyak nga day ti day Berto. Ay, jak mo day ta, sir. Jak pay pulos na edit ni Vina. Tanagado apambar na. Day takit din a Berto anak ang angdod ti kinadit na. Salbag kidi! Uncle, ada favor ko kan ka. Anya day ta? Ibagam lang Mabalin ka di akadwaam ni Berto nga agawid ije probinsya. Jay kargador amaskula daw. Taapay nga itulod kaw. Wan takunak amapan mangala iti requirements na. Para iti anyangay. Para iti kasarmi Agorigor kan samot ten Bina. Anya ti mapaspasama king ka. Dadya kargador te kayat mo apakiasawaan. Kanakan, maskulado lang na jay ang mawan kwartana. Wan, amok. Ang jakman amo no apay anak kurso na daak unay ti angot na. Nainlabak matan adagos. Ay sos, nagayuma kan samot ten kanakan. Anya laki din. Anya day na napasama king ka. Kadwaamon, uncle. Usaran nyo jay maisaavan. Amangan nga min no saanan nga agsubli. Boss, Saan nakakasarsarita? Napudot ti ulok. ang amnasken amaamuam ang nag-order ni Ma'am Vina iti may sa truck anateng. Kaya't nakanukot beans, wumbok kan patatas. Oh, Ang awan mo ti mga ikarga iti truck, tawan mo to ni Berto. Agkasarda ka nun kini Ma'am Vina. saan mo nga ulitin nga ibaga ta masaksak tanak? Nangag mo? Masaksak tanak! Mabalin kamot ngamin asaan ang masaktan ka. Adakmat ditoy, agur-uray kan ka. Ni Vina ti kayat ko, ni Vina lang, sana si ka! Iso ti love ko! Ginayan ito. Vinayat ko, I love you. Ano ti kinayat mo kiniberto nga nagbangsit? Di ka di kinaangdod na. I love you, Berto. Ay nan, English na iya. Na ito mo timako na ka. Ay atan ka mat, Vina. Promise mo sanak nga ibat-bati kan isuksukat iti sabali. Uy, ikarik da ito, Vina. Naangdod ka. Ngam, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.